For today's video, mga kuya, magluto. Napunta kay nagbinuutan atong asawa atong lutuan og lami nga sudan. Og saway langan-langan mga kuya goy, ato nang isugdan og butang ang atong lutuonon karong gabi una mga kuya goy. Nagtuo mo og di og kabalo maluto. Aw, na magay luto sa libro, ako pa. Ato ra na silang mikos-mikusan diha mga kuya goy. Ana ra na pagkalabli mga kuya goy. Lami gini siyang paglutuan kay kabalo mo naa ni halo nga pagmamahal. Aron lami kaayo. Ayaw ra kay mo kabalaka diha mga kuya goy, nga kamot-kamot ra tani relax sa mo diha kaingon pabitaw nila masarap pag kinakamay, di ba? Pero ang tinuod mga kuya goy, kamot ko ni pero nang hinaw baya punta ha kay kita ra baya puy mokaon aning pagkauna mo na nga ayaw lang mo kabalaka diha, safety lagi ta ani mga kuya goy. Og karon mga kuya goy, ayaw mo katingala nga atong gipaspasan aron dali ra mahuman og makakaon na dayon ta. Kay perti na baya jong gutoma mo na ang atong tiradahan hag mga mikos-mikos mga kuya goy. Atong ibutang ato nang gikusaw-kutaw mga kuya goy. Kamot-kamot tirada pa kibutang aron mahuman. Perti jud ni lamiaw nya kuya goy kay lami kay kuya goy kamot. Na lami pa nas mangunguot mga kuya goy. Pero mao ra nakalamang ning ikaw magluto kuya goy kay ikaw di una makakaon tanawa. Atong gitilawan kung unsa na jud kalami. Kung lami man atong giusban. Lami gid ay pero perting initan kuya goy. Hala kaon lang gihapon. Pero di man jud maluto man kayo goy og di na to ko tawon pero mutilaw sa daw tag usabi murag lami gid ba. Na perti gid ning pagkalami nagiganahan na gid ta ba nga maluto kay kita di una makakaon man kuya goy no. Og karon mga kuya goy ato nang haunon kay medyo pula-pula na. Kita kay aron maklaro nila unsa ang giluto perti ra itong sayuna. Pero ang importante lutuan na to sila aron na sila makaon pero pagkalabli ikaw ingon dali. Ang kalabli mo kuya goy. Nye. Nakalato ka dyan. Luto ra jud no. Luto ra kay di Gusto ng bata. lutuan ako kay luto. Ang umasa. Sige paluto ni Papa. Sige paluto ni Papa. Og karon mga kuya goy naluto na ang atong sudan karong panihapon mga kuya goy. Parting lamia mga kuya goy nya parisan dayog melon mga kuya goy. Tudas na. Daghang salamat mga kuya goy ha for today's video. Mao ra na mga kuya goy. Sunod na pod. Bye-bye.